musim katawa. Ba? Katawa na to. Katawa. Magkalit. Bakit sin anak? Bakit nagkaon na sila balas? What? Lang siya. Or dili wala siya paong. Boss. Power. Lagi na to ta. Ginagawa mo. Andrea, nagkatawa lagi ka di Andrea, nansa di ka? Agay! Ang kaita, gadula-dula pa man ganita. Galing. Nansa ka? Uy, si Andrea. Langit. Uy! Ginagawa mo. Unsa man ka, namatyan ka? Ano sa langit? Uy. Mani, tayo kadula ganina ba? Ay, si Dadang. Ako rin si Chloe. Namatyan ka? Ha? Bakit ka na makas langit? Sinising man mo. What? Namatyan ba di ay ka? Manong ka na makas langit? Wala lang. Kana pong imong gihawiran para asa man na? Muna sa inyo ah.